Gikabalak-an karon sa pipila ka mga residente sa Proc 5 San Isidro Barangay La Filipina, Tagum City. Ang insidente sa pagkawat sa Vendo Wi-Fi nga posibleng daghan pa mabiktima panalit dili madakpan ang kawatan. Nagugat kining kabalaka human natala ang insidente sa pagkawat sa Vendo Wi-Fi gawa sa usa ka tindahan sa nasangpit nga lugar niadtong Enero 27, 2026 sa buntag. Sumala ni Elrin Diginyon, igsuon sa biktima o kasamtangan nagpuyo sa baong balay. Banda alas 5 antak na sa buntag, naniini na diskubrihan nga nahanaw na ang box sa Wi-Fi. Kung di nakita na lamang nila ang padlock sa kilid sa kalsada o gipang putol na ang wire sa internet. Mga oras alas 5 mo ipag-abri aning tindahan. Amo nang nakita nga naka-abli na siya niya ang kaning padlock niya ilabay dito sa daklin. Matod ni Elrin, dili kini ang unang higayon sa pagpangawat sa ilang dapit. Kung din pipila na ka mga Vendo Wi-Fi ang gilungkab. Lakip na ang pagkawat sa iya mga binuhing manok panabong sa milabay nga bulan. Dire sa amo murag kaisa pa pero ang silingan murag naapoy nahitabo. Ang ilalim to gipangkawat lang gikuot ang mga bariya nga. Blanco karon ang biktima kung kinsa ang responsable sa pagpangawat. Sang nitulay testigo nga makatudlo, wala sab sila CCTV sa ilang tindahan. Giawhag sa XFM Tagum News Team ang biktima nga ipablater sa barangay o sa police station ang maong panghitabo aron formal sila makareklamo panalit madakpan ang tirador og Vendo Wi-Fi sa ilahang dapit. Sa pagkakaroon giawhag sa biktima ang mga tanod sa barangay La Filipina nga magpatrolya sa ilahang dapit. Hilabi na panahon sa kagabiyon aron magpanuko sa pagbuhat og krimen ang mga daotang tawo. Nangyaw na po ang mga tanod nga suroy matagabi dire. Dili lang sa mua sa tanang area siguro kay aron wala laing mahitabo. Para makabaton og limpyo nga lawas gikan sa sulod paingon sa gawas. Mag Santon Gold dia Coffee Mix alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas katropang Lar Sanyol. XFM News.